Muna sila oh, nandamay sa kuha. Muna sila. Saan mo kasi chat ba? Happy birthday. Bagay pala. Pada ta? Kagawad. Happy birthday kagawad. Painom kay birthday na. Nagkamilaan na kay Willie Panyapon. Willie Panyapon. Wala na ako ganyan yung ulanag. Gusto ko ng delivery. Ay, nag-order. Ay, kumaya kayo. Saan ka buko? Kung saan ka buko na mo, yapon. Mungkit yun na mo. Shot kay birthday. Nailibre. Kanina lang sa. Keyword na. Keyword. Ang itaw pa yung birthday. Ang itaw. Ano, tagay na. Lami ayo. Kalakaw. Ngita kuan kayuhan. Dalan sa kalambuan. Birthday! Wala siya naglitson kay wala dakpan. Wala siya naglitson kay nagpasyudad siya. Happy birthday to you. Yehey!
kalipay sa lapas kalendar. Maring. Saan ni maring nga? Herb. Herb. Wala naglargan na. Suko gan. Mas wala sugar niya daw, Wanda. Yan, normal bike. Normal, lagi kita na po. 25. Herb. Birthday Herb. Herb. Birthday. Birthday day. Kabalin na sad mi dani. Ibot na ako yung snack. Talag magkagayan ka na yung snack. Papart. Kaon kay talag tugbong bukid. Dugay na gid ko waya na din ni part ba? Part. Dugay na gid ko waya na din ni. Kaysa una istro pa man eh. Di ato nga karon na susyan na kay bay. Na din na suyok-suyok ko na.